Usa ka inahan ang nadakpan sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation NBI-CEVRO human gilawog niini sa cyber pornography ang duha ka mga anak nga menor de edad ug laing usa pa ka bata dito sa lungsod sa Pinamungahan. Anang detalye sa report. Nag-edad ugod sa 12 anyos ang duha ka mga bata nga anak usab sa suspek nga taguunta lang sa ngalan nga si Alma nga naluwa sa mga operatiba sa NBI. Lakip usab ang 15 anyos nga anak sa kapuyo niini. Nasakpan sa akto sa NBI ang suspek nga mipahimo sa malaway nga buhat sa mga bata dito sa usa ka hilit nga barangay sa lungsod sa Pinamungahan. Ang operasyon sa NBI gibasikat sa cyber warrant nga gi-issue sa korte nunod sa illegal nga kalihukan sa suspetsado. Buwan sa Nobyembre sa mayaging tuig pa sugod na nag-surveillance ang NBI human nakig-alayon sab kanila ang US Homeland Security tungod sa suspek nga ilang nadakpan dito sa Amerika nga katransaksyon sa inahan sa mga bata. Practically with WhatsApp, you can obtain the GPS. So the undercover agent from Homeland was able to determine the GPS, and it was us who did the legwork, and we found out that she was really based in Pinamungahan and not in Toledo. And if you go to her place, because we conducted several surveillance operations, so lunon yun siya. So it's a very secluded place. It's covered, ang iyang house was covered with tropical shrubbery and foliage nga dili gyud mo basta-basta makita. There she was caught red-handed, really possessing CSAM or child exploitation and sexual abuse materials. Samtang nasakmit ang nagkalain-laing ebidensya, lakip na ang sex toy nga gipagamit sa mga biktima. Gihulagway nga dili lang ordinaryong hubo nga hulagway kundi aktual nga sexual performance ang gipahimo sa mga biktima. Bugti nini ang bayad nga dolyar nga gipaagi sa e-wallet. We were able to seize explicit videos as well as sex toys and the receipts which shows that she received payment from the clients abroad, as well as the gadgets she used in her so-called business. Patong-patong ang kaso ang atubangon sa suspek samtang ang mga biktima anak karon sa kustodiya sa DSWD. Also, violation of Section 9 of our RA 10364, or this is your Anti-Trafficking in Person Act of 2012. Then you have violation of Section 9 of RA 7610, that simply put it as the Anti-Child Abuse Act. Ang abogado sa suspek wa motugot nga mahinabi sa media ang iyang kliyente nga gitanggong karon sa NBI-7 detention facility. Mato ni Attorney Manuel Birao nga himuon nila ang tanang legal remedy pagdepensa sa suspek. So initial move nimo ninyo. Mag-istorya mi karon, mga 5 day pagabot nako niya, mag-istorya mi karon niya na may inquest proceeding ng hapon nato lang tanaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.